Good morning ug happy Sabbath kanatong tanan mga ka-bukid. Nana sa diri sa ato ang payag diri sa ato ang country home. Abot ko gabi diri mga alas 9 na. Di nas bida. Ulan kayo gahapon sa biyahe. Pero lipay kay ta nga nakatulog ta, no? Nakalimot ganita nga naaday ta diri pag mata na ko inaamanday ko diri sa bukid di ay pirtig yung tulugan ako sa kakapoy, sa stress, no? Ang klima dinhi makarelax yun sa atong kagalingon, ang kamingaw, ang kabugnaw, pagkanindot sa binuhat sa Ginoo. Munang ang Ginoo di ay mga kaigsuonan sa creation gihatag ni Adan ug ni Eva kinig yung nature nakita gyud sa Ginoo nga makaayo gyud ilabi na sa Sabbath nga iya yung memorial nga gihatag gyud sa tao, no? The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Gibuhat kini sa tao sa Ginoo para sa tao, para nakita mo sa Ginoo nga kinahanglan sa tao ang pagpahulay o pagbalaan ining adlaw. Kanindot kay pagtan-awon ta mo sa view dinhi, no? Kanang imong di ma-feel bang ang Ginoo gamhanan. Di mo gud maklaro sa akong kamera. Naka sa tumoy sa bukid ba imong umato dito. Nakulipay kay makapahuway kag sakto diri ba diri sa bukid makapahuway ka, maka-meditate ka, baton na pug ka og another power nga imo na pong magamit sa next week na nga lumba or gubat sa kinabuhi. Nindot kayo diri akong pakitonda mo sa view dinhi mga igsoon. Hindi makita sa ako ang front camera against the light. Ato ibali.